may disco diri sa ato. Manuroy ta. O sige gaw, Mark. Mga tuta game kay ko, ana. Nindutas lang sounds daw, no? Bitaw, manis ko ta. Go! Oh, uy. Naon sa kadiha? Ano ba? Go! Kana bang babae sunahan? Kailan ka na niya? Hain ba, ana? Kana ko no? Kana? Si Joan man na. Ha? Kailan di ka na, go? Doon na to, go na. Gusto kong makikilala niya. Hali, ubanta na. Hi! Ay. Pwedeng makikilala ni mo, miss? Oo, ila-ila naman ka. Ako si Mark. Ikaw? Joan. Amigan ta, ha? Sure. Okay na ni mo o mag-istorya-istorya sa ta? Uy, okay naman. Gaw, muna lang ko ni mag-uli, ha? Sige, gaw. Musunod sa dahin ko ron. Ihatol Jo. na ko sa Joan sa ila. Jo, una lang ko ninyo, ha? Sige, Mel. Amping. Jo. Doon lang ako'y isulti ni mo. Ay, nagkasuko na ko, ha? Nga naman. Ano ba nang ikasuko, Mark? Ha? Ang ako ba, basig makaingon ka nga, preskor kay ko. Sayor kay ko. Unsa malagi na? Jo, gibatin ako nga, nga nagkagusto ko nimo. O, manguyab ko nimo. Maninaot ko nga, sukton ko nimo. Mark, kining, dili sa ko makatubag ni mo karon na. Huna-huna ang pasanan ako. Okay na, Jo. Magpaabot ko. Yes! Salamat, Jo. Kay wag ko ng pantusa. Gisugot ko nimo. Nagagusto mo sa kunin mo. Duutan mo sa ka. Pero, alam ka din taon ko binuangin, Mark, ha? Dili ko, Jo. Isaan ako nimo. I love you, Joan. I love you too, Mark. Tara, Jo. Manimba ta. Unya pagkaw manuroy ta. Okay, tana. Unsa? Wala ka makakita ni Joan? Lagi ikaw. Usa na may kabuhan sa mong relasyon. Nga, kalit lang nga, wala siya magpakita na ko. Wala yung kaibaw kung hain na siya. Wala kong kabalita niya. Uy, unsa may nahitabo ni Joan? Pasag dito siya gaw, uy. Napay daghang babae diha, uy. Makita ra kag ipuli niya. Hindi na sa kuha ng mga babae gaw eh. Sakit-sakit lang sa dughan. Sa'yo na kita lang pasakitan. Maka-discourage ng babae eh. Paigugmaon naman ta. Nga, biyaan na sa tagkalit. Sakitan ta. Ay. Ano sa ka, no? Huwag mo suway kong panguyab ng lalaki. Suwayan ako. Pero sa text lang. Mangita ko ka-textmate ng lalaki. May reply na si Christian. Hala? Iya kong kisukot. Saan to pa? Uyab na mi. Ubay-ubay na sa kong ka-textmate nga nauyab na ko na. Pero sa cellphone nun. Usa ka, no? Musuway kong panguyab ng lalaki. Karang sa personal ligod. Hindi sa cellphone lang. Pasig sa ingon ang paagi, malipay na ko. Pasin og lahi ang mga lalaki sa mga babae. Salamat, Brian, nga isugot ka sa atong sitwasyon. Unsay atong sitwasyon? Yung init ha. Uyab tang duha. Pulos ba yung lalaki? Kana ginisugot ko, okay ra nako. Way problema nako. Nakasabot man sad ko sa imong tumong. Imo man lang gipasabot nako, di ba? Salamat, Brian, kay nakasabot ka.
Tinawag na, Brian. Mga ginirason nga nung nakigrelasyon kong sama na ako nga lalaki. Gusto kong matimbang-timbang ako kung kinsay dili mo pasakit ako. Kung kinsay mo hatag o importansya na ako. Pero, hangyo lang ako nga ato rin yung itago ng atong relasyon. Okay, Mark. Kung mao na imong gusto, way problema. Brian, I love you. I love you too, Mark. Brian, mag 3 months na ta sa atong relasyon o going strong gyapon ta. Brian, gusto na akong ipaibaw ni mo nga okay ra ko nga manguyab ka babae. Kana og di gyud ka makapugong. Pero hangyo lang ako ba? Sulti lang sa ko ha? Oh, Mark. Di ba gisultihan ti ka nga okay ra ko nga muyab ka babae? Pero ayaw lang ko gindi. Sultihin lang yun ko. Unya karon, nakitaan ta ka nga dunay kuyo nga lain. Doon hindi kay uyab. Nya wa gyud ko'y kalibutan diri. Mark, paminawas ako. Dili ba mi uyab? Brian, wala ko'y angay pang paminaw nimo. Mag-deny pa gyud ka? Magbuwag lang to eh. Magsama rin mong tanan. Mababae magmalalaki, way mapili ninyo. Pasakitan na di kihapon ko ninyo. Hala no? Usa na di ay katuig nga wa kay uyab? Oh, bisay gani paghigalag babae, wala gyud ko. Uy, ngano gud? Wa lang. Naglikay na sa ko. Nga basig makagusto na sa ko niya, masakitan na sad. Ug wa pa kagipilailas kong amiga nga si Jane. Di gyud tata magkahigala. Unsa gud di ay? Pero karon higala naman ta. Wala gyud kay mahimo. Mao gyud. Sukad nga nagkasuod mi sana Marie. Nakita na ko nga buutan siya. Ugaan sa lang akong buot niya. Di sa ko sigurados kung feelings niya, kung nakagusto ba yun ko niya, kung mahal ba yun ako siya. Basta, kaan na akong buot niya. Ikanahan ko niya. Saka, no? Pangyaban ako sana, Marie. Suwayan ka na ko. Ha? Pasensya na ka, ha, Ana Marie. May try lang kong panguyab ni mo. Basin pa dahi og sugton ko ni mo. Og parehas na gibati. Sorry kaayo, Mark, ha? Higala lang ang akong pagtanaw ni mo. Ana Marie. Mau nagaw. Wa man ko sugtang Hana Marie. Maubagaw? Sige lang, good. Higala man kaghapon mo. Waman ka mao sa mga inyong panaghigala ay. Wa man noon. Suod man gihapon mi. Magtiksan na yung gihapon mi. Magkita usahay. Mo-open siya sa iyong mga problema. Mo-share siya sa pangitabo siyang kinabuhi. Aw, okay raman di ay. At least, wa maguba inyong friendship gaw. Hana Marie, ilong na. Ano paghilak? Yung anak, yun ang kinabuhi. Doon ang kita nga pagsuway. Ang importante nga, di lang kita mo surrender. Sige lang, niyang bitaw ko, Hana Marie. Isipin mo igala. Na ako kanunay nga, andam o maminaw o masuportan mo. Mark. Hana Marie, pasensya na ka ha. Di lang ko gustong limbong na lang akong kagalingon. Ay, lagkasukot ako, please. Mamaya punta ko na magbalik. Mark. Ay, nagsabtahan nga. Nagpahimos ko ha. Please, Hana Marie. Sugtan ako. Yes, Mark. Gisugot na ta ka. Ha? Gisugot ako nimo? Yes! Salamat, Hana Marie. Salamat. Go! Uyod namin, Hana Marie. Mayo noon ka, Mark. So happy na karon. Sobra. Sinudanan. Dili ba ingon nga ingon-anan ako si Kalove? Pero sa kadugayan, nag-develop ko niyag maayo gaw. Mahal na kinako sa Hana Marie.
Happy birthday, Hana Marie. Thank you, Mark. Isa na kas kong gift mo, ha? Teddy bear na yun na. Unsaon nga, mura na ako ma-afford good. Pero puno na sa pagmahal. Hana Marie, mahal kiti ka. Mahal sa tayo, tika, Mark. Dili mo ko perfect na boyfriend yan mo, pero paningkamutan ako nga mahalong ipanggaon ti ka. Dili na gyud ka pasakitan. Mark. Mark, magbuwag na lang ta. Usa? Pero, nga naman, Hana Marie, usay ko sa. Wa kay sa. Basta, nakadesisyon ko nga magbuwag. Basta, nakadesisyon ko nga magbuwag na lang ta. Ingon anak lang ka sayo? Ingon anak lang kadali alam nimo nga buwagan ko suway igong rason, Hana Marie? Di na magbuwag. Maluoy ka na ko. I'm sorry, Mark. Final na akong desisyon. I'm sorry. Hana Marie! Hana Marie! Please, ay cooking na ini! Hana Marie! Sakit kayo kibuhat ako, gaw. Sakit kayo. Gaw, Mark. Husto na, oy. Igo na sa imong paghilak. Tanawa, o. Nanglaom na ng imong mga mata sa sige og hilak. Na atong Hana Marie. Di lang yun ako kapugan, gaw. Isakitan kay ko. Kamusta ka naman, Gaw, Mark? Naka-move on na ka? Okay lang mahimo, gaw. Kung dili, move on na lang yun. Walang yung tingali ko swerte si Gugma. Uy! Ayaw pagsulti og ingon, ana, uy. Naapay ginaingon, try until you die. Sa? Joke! Bitaw, uy, Gaw. Try until you succeed. Makita ra lagi kag babae nga alang nimo. Paabot lang. Naara na sa palibot. Busa ikaw, ayaw og sirad iyang imong kasing-kasing sa paghigugma. Sa pagkaroon, gaw, paas lang sa kuha ng gugma-gugma. Kutob lang sa karo sa crush-crush. Ha? Sa ato pa? Doon na kay crush karon? Doon na. Pero kutob lang sa diya, gaw. Crush lang. Ug siya mo'y akong gihimong inspirasyon karon. We're just kissing this time and you'll be gone. Nagmantin lang sa kog crush karon. Pero bisan pa man ini, inspired man ko nga naa siya. Kanimo crush, manghinaot ko nga ikaw na unta makahatog kalipay nako. Dingin lang ko to ug daghang salamat. More power, RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Mark, uban sa awit ngayong gipangayo, awit nga naguluhan. Someone's always saying goodbye. Someone's always saying goodbye. I believe it hurts when we cry. Nung kaagi gabata na doon sa radyo na ingreeding in Bertorazo, o kapos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap, mga higalaw mga suking tipaminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa kawit. I-address lang nining tulumanon handumanan sa sakawit care of RMN Production Center, Studio 3rd floor, Josea Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa bagong email address rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hanggang sa sunod ngayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. RMN